Pipila ka lugar sa Butuan City ug Agusan del Norte ang nalubugsab sa baha kagahapon nga epekto sa kusog nga ulan nga epekto sa bagyong Tino. Pipila ka motorista ang apektado human milapaw ang baha sa kalsada padulong sa Kabalayan. Ani ang dugang detalye. Miabot sa halos tuhod ang baha sa sentrong bahin sa Butuan City, partikular sa JC Aquino Avenue, corner JP Rosales Street sa usa ka mall sa syudad. Lubugsab sa baha ang National Highway sa Barangay Santo Niño nga halos miabot na ang level sa tubig sa atop sa balay-balay sa sementeryo. Palisuray sab ang pag-agi sa mga sakyanan. Gani kini motorsiklo, gitabangan na pagtuklod gumikan sa baha. Talungsod sa RTR sa Agusan del Norte. Makita sa post ni Sadeka Tumaneng nga murag sapa na ang National Highway tungod sa baha. Milapaw ang baha sa kalsada ug mipadulong sa kabalayan sa lugar. Makita sabang pipila ka mga residente nga naggawa sa ilang kabalayan gumikan sa baha. Sa Barangay Basilisa sa Moong Lungsod Sab, makita kini mga rider ug ilang angkas nga gibaktas na lang sa baha ang ilang mga motorsiklo. Sa video ni Jaguar Survival, makita sabang National Highway sa Tubay, Agusan del Norte nga gilapawan na sa baha. Makita sabang pipila ka residente nga mihiklin gikan sa ilang kabalayan. Nahitabo kini gikan buntag kagahapon hangtod sa pagkagabi kung asa wala nay sakyanan nga makaagi. Hinuon sumala sa otoridad nga bisan sa maong mga pagbaha sa Butuan City ug Agusan del Norte, walay natalang na danyos ug kinabuhing na angin gumikan sa bagyo. Sara Hilomen Velasco, One Mindanao.